Unsa gani ito ron ang exams? Nabay exams karon? Board ba to o board exams? Bar exams. Kanang mo take sa bar exam, hapit na di sila matog. Biyaan na nila ang ilang uyab, ang ilang ginikanan, hasta ang ilang trabaho, aron mag-review. Ngano man? Anong biyaan man nila hapitanan? Hasta ang ilang pagkatog, di na hapit matog, di na magsigig basa og cellphone, di na mutanaw anang mga TikTok. Sige lang yung basa ng kwab, memorize yung maayo. Ngano man? Sige, tubag mo. Aron? Makapasar. Aron mo pasar. Nya ka ng ilang pagpasar, siguro na o dili? Dili no? O, nag-ausik-usik na sila silang panahon. Kanabitang muhago kag maayo sa way siguro. Unsa ra man siguro kaayo nga mahitabo kun kana gisulti sa Ginoo. Kaya ang Ginoo ra may makahatag yung siguro. Mo na sa atong tubag sa Salmo, unsa to? Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Kay kung ang atong lauman, kaning atong paningkamot, matod pa sa unang pagbasa, sa may gingon dire. Isa to? Silutan ko ang tao nga motalikod kanako ug mosalig hinuon sa mga tao ug sa kusog sa tao. Murara kuno na sila og kupong-kupong nga naas disyerto. Di gyud makatilaw og arang-arang. Ang matilawan kuno kana radyo kunong kapara, kainit ug kauga. Muna ka ng mga tao misalig sa kaugalingon, uga kay ignaong. Milingi ay mong tupad. Tanawang naong. Uga gani kay ignaong, niya ka ng murag kusmoron, kana nisalig na sa kaugalingon. Pero kanang naglaom sa Ginoo, ay matod pa diri, mura kunog kahoy nga gitanom sa kilid sa sapa. Di yun kuno malaos ang dahon, dili malarag, dili sa siya mahadlok kung ting-init, oron sa diha. Kay nga naman, kanunay siyang mamunga. Nga naman, kay ang tanan nga gisultis Ginoo, siguro yung mahitabo. Muna ay nalang og hago-hago, og take, og board exam, or bar exam, kung wa kay Ginoo. Kung gasalig rakas imong kaugalingon, ayaw nalang tuga-tuga. Wa gidnay kapuslanan. Bisag matapnatsir pa ka inighuman sa bar exam, ikay tapnatsir nya wa kay Ginoo ug gagyapon kay kagnaom. Bitaw. Dili tinod. Kadaghan na nga summa cum laude, kadaghan na nga sana magna cum laude, naghikog. Kadaghan sa mga successful nga porti ng dagkuag posisyon sa katilingban, successful kay ilang business, nga milyonaryo, nga bilyonaryo, gapusil sa wadi ay. Kadaghan successful sa ilang career, porting sikata, makagadir gud og tag millions ka mga tao, inighatag nila sa ilang talento. Pastilan, nag-overdose sa tambal, nangamatay, naghikog. Lingian na imong tupad. Inakanus-a ka maghikog. Lingian ba? Nya may mga isang buang ka, maghikog og taon. Kana, naanay Ginoo. Pero daghan kay mga tao nga mo sakdap kin ako kana mangumpisal nako. Di ko katuo ba mga batanon, mangumpisal, dalaga, guwapa, nindot kayo glawas. Nya moingon din, Father, I attempted to commit suicide. Nakoy kaanogo ni Muday adto tas kwarto. Ako kang tudloan dito sa kanang mga pictures bas mga santos nga nasa akong kwarto ba. Ako inon siya, kadi dili ni makapahikog nimo. Unsa man yung gihunahuna? Mao lagi na wa man gunay Ginoo yung hunahuna. Gud inig-ingon nato adto sa kwarto, lahi na yun yung hunahunaon.
Stilan gini mga tawhana. Tugag-tugag simba niya mga yawanon kay tanan. Bitaw, unsa maning paglaom dihas Ginoo, o unsa may gipanultis Ginoong siguro kayo. Niya sa atong ebanghelyo, purting siguruha ani. Unsa may giingos Ginoo, bulahan kamong mga kabos kay inyo ang gingharian sa Dios. Karon, unsa may imong gusto? Mopasar ka sa board exam or sa bar exam o niya maimpierno ka? May imana. Malangit o maimpierno? Kusga. Oh, kamo ka nanimba mo gusto gyud mo malangit. Kinsa man dinhi ang nisimba para maimpierno be, tasang kamot. Buang-buang ka anong moray ka dire. Pari gani, di man kay gustong maimpierno, pero gusto makakolekta. Kani siguro gyud kay ni, bulahan kamong mga kabos, wa man gingon diri nga bulahan kamong mga dato. Unsa may gibutang hinuon diri? Apan alaot kamo nga mga dato karon. Kinsa ninyo dinhi ang naningkamot yung madato? Taasan kamot. Wa, salamat sa Ginoo. Kinsa ninyo dinhi ang naningkamot nga mapobre? Taasan kamot. Sige. Anong mga tawa mano mo? Kay kung maningkamot kang madato, alaot ka. Alaot ka. Gisulti na nas Ginoo. Klaro kay na. Di gid na masayop. Kay Ginoo may gisulti. Unya kung naningkamot kang mapobre, congratulations. Tinuod gid na makaangkon gyud kag langit. Unsaon man? Unsa mo ri imong buhaton? Aron mapobre ka. Dinis atong parokya naatay para papobre, palit og slot. Nya ihurot yung palit ng imong kwarta karon. Unsa may sunod? Kana bang tanan gid imong kwarta karon ipalit nag slot. Napamantay 8,218 ka slots para sa Mother Mary's Healing and Deliverance. Ipalit ko na tanan imong kwarta ron so sa imong bulsa. Unsa may sunod? Alas 12 ra batang human ron ani. Unsa may sunod? Wa kay kaon. Gutumon ka. Pero unsa may gisulting Kristo siguro kayo? Bulahan kamong mga gigutom karon. Kay kamo unya pagabusgon. Oh, di ba? Og mopalit kag slot, gutumon ka. Congratulations. Kay bulahan day gyapon ka. Onya amahan man ka, inahan man ka, gigutom namang imong mga anak, di, ang imong mga anak, purting hilak. Kay wa na may gikaon, kanang bata mo, hilak man na. O tanawa unsay katulong gihatag sa Ginoo, bulahan kamo karon nga naghilak. Kay kamo, malipay raon niya. Di ino din mo imong anak. Sige lang day, hilak lang, dong, hilak lang. Kay na, gibutang diri ay. Lucas chapter 6, bulahan kamong naghilak. Mao ba magutom man sa bulahan kamong gigutom sa. Asa man ditag kwarta sa gihulot na kong palit og slot. Asan Vicente, oh pobre na tama. O kay bulahan mang mga kabos. Unsa man dayoy mahitabo? Ang imong ginikanan, ang imong silingan, mutamay nimo, muyubit nimo mga buang-buang, nayabag na ng ginikanana. Nituo sa mo anang pari kanas padersyano nga tuo sa mo anang gibugal-bugalan raman mo ana. Pagka mga uto-uto ninyo mga buanga mo, wa mo mga batasan, inyo lang gipasagdan inyong kwan, irresponsable mo. Unsa mo sa gisulti diri sa ikaupat? Bulahan kamo kun ang mga tao magdumot og magsalikway og magbugal-bugal kaninyo og magingon kamo nga mga dautan tungod sa anak sa tao. Lukso kamo sa kalipay kay dako kayo ang inyong ganti nga mapaabot gikan sa Ginoo. Tuo mo ani dili? Kusga. Ingnang dili. Unya kung nituo mo, inyo rong testingan ngay hurot kinyo palit slatanan. Na, be ligian na imong tupad be. Ligian. Ingna ihurot gini mo palit. Ingna ka na ba? Sige ra pangutan na ina ihurot nimo. Wa man sa kumingon nga panguli mo sa inyo katutanan dito ihurot diri kana larong nasod sa inyong bulsa ba? Ihurot yo kuno kanang wa nagi mahibilin.
Tistingi ba? Karon lang adlaw agot. Nya tanaw na to sunod Domingo, buhi pa ba ka? O nya rog mamatay ka kay gutom kay tanan. Namatay ka sa ulcer. Unsa may mahitabo? Sa atong ikaduhang pagbasa niingon ang nituo nga si Kristo nabanhaw, mabanhaw sad uban kaniya og dili na gyud mamatay. Nituo mo nga nabanhaw si Kristo. Itaas ko ng kamot, bikisay nituo nga nabanhaw si Kristo. Sige na, itaas yun. Choir, huwag mo taas. Kamu, huwag mo pataas dyan dong. Sorry. Sige, taas ng tanan. Sige, paubos. Pwede na mo mahurot o kamatay. Nga naman, kay matod palagi diri, kung mituo ka nga nabanhaw si Kristo, ang kamatayon dili na maoy imong katapusan. Dunay sunod nga mao ang kinabuhing way katapusan og didto i-perfect sa Ginoo ang iyang mga saad. Nakadtong naghilak lipayon ang gigutom busgon ang kana sang kabos himuong dato kay ang tibuok ging harias langit imong maangkon. Nabitatoy niingon ako pader kanang langit pader naa maginay reserve nga mga lingkuranan para sa 12 apostles. Na sila ra gyud makalingkod ana. Nako kisay gaymon. Minsan na mga good gisaad nas Ginoo kamo palingkuron ko kamo sa inyong mga trono dito. Naam sa nako di oy di ko mutuwa na inigabot na tos langit bisan asa kalingkod pwede ra gyud. Kanilang giingong Kristo absolute ba ni bulahan kamong mga kabos kay mainyo ang gingharian sa langit. Wa man moingon mainyo ang gingharian sa langit gawas las lingkuranan sa mga apostles. So dito pwede ka makahigda bisan asa, pwede ka mutupad og higda ni Mama Mary, ngadto ni San Vicente Ferrer, ana bisan asa ka dito, imo naman ang gingharian sa langit. Di ba? Kanindot ana. Pero usa ra gyud kondisyon, bulahan kamong mga kabos. Sige, katapusan lingi. Ina, lingi na. Ina, magpakakabos na ta. Ina. Inasugod karon magpakakabos na ta ha. Ana, wala nindot kayo. Nya isang yaw ni ngadto sa inyo mga silingan. Ngano man nga dito bitaw karon gamisa man kus kapilinya kaganiha dito ba human na gyud ang kanang gamay na lang mga kana na lang bildo nga butang skilid mo na himutang pagkanindota gyud tan-awon mautoy atong gi gastuhan atong niaging tuig nga gasigita og hatag og amot karon para sa konsekrasyon nanatay 10,000 nga mga slots gibaligya para na sa konsekrasyon. Ang nanambo nga tao kaganiha tanaw-tanaw na ko ato sobra gito hapit-hapit gitingali to mo 4,000 ang mga sakyanan perti gyud daghan ang sakyanan na gyud nangatkat ngadto sa bukid perti na gyud punua nakaingon ko ang kainit sa debosyon aning lugar imagine alas 3 pa lang imedya hapit na napuno sa mga sakyanan niya ang misa alas 5 pa pag rosaryo huot-huot na gyud mga sakyanan, hastan mga tao. Pag misa na gyud alas 5, basta daghanang tao. Pagkalipay sa mga tao, gasigig pasalamat, salamat pader, di atungod nimo, di gini mahitabo nako, ug di pa sa tungod sa akong mga parishioners, online og territorial parishioners, di sa ni mahitabo, unsa may ihatag nako, lisod mga ni kog hatag para sa madre. Kanang madre, pilar gyud budget anak, kandila, ngana rosaryuhan, snacks, dagko-dagkos nagkaon ubang madre noon pero mabahay man gamay ra man naggasto maglisod gani kog hatag nya mao na nung koy mo gasto anang 35 million pero kinsa may kuan ningon bitatong usa sa amo mga organizers ba pader careful gyud ka na ikaw ra bagyoy kuan finance ikaw ra bay waste and means nako unsa gud tay careful may magna ako'y kwarta o di ako diri mga pila kani akong kwarta diri mga 3,000 siguro ni nakuha oy di ko makuan kay wa man na diri kwarta naaram na sa treasurer naaram na sa finance council
Nya ihatag raman sana, igasto raman sana. Siya mo lagi, galakaw ka nga pobre, but you are worth millions. Nindo, tanaw gasol din. Wa kay kwarta pa dir, but you worth millions. Nako, istoryahe. Nga naman di, kamu di mo worth millions. More than that, kung maningkamot kang mahimong kabos. Mo ginay akong gipaningkamutan nga mahimo kong kabos. Mao nang magsigi kong hisgot sa akong kakabos sa una. Katong gaeskwela pa ko nga magsuga lang kog kandila dito sa akong gamay nga balay gipuy-an ako ra usa magsud-an kog luyag asin isuwa ni anang kanon nga mais nga ginaling sa bato nga ini kabahaw hait kaayo murag magisi imong tutunlan. Ako usang humdog mais laway butangag luyag asin mutubod mo na imong laway ana o napapansakag kanon kay og di nimo butangan di malado kay nya mangarga pa mangguna pa mutos pagmangga inig na ay bikan ka mga adlaw labi na weekends aron maka-eskwela na sad nipis kay kugnaw pero sugod ko second year college hangtod karon gihurot na ginakog share ang tanan, makwarta man, matalent man, matime man, I organize groups, I serve the church. Wa gitihik-tihik, hangtod tong nag-atiman akong duha ka buok paralyzed, akong papa paralyzed, akong maguwang paralyzed. Sige lang yapog alagad, hurot-hurot yun. Mahangtod karong niyan ako dinhi, hurot-hurot ginaghatag tanan. Mo ning nahitabo sa atong palibot karon sa atong simbahan apil pangadto ka Pilinya apil pang ubang mga parokya ug ubang mga lugar nga naa ang mga tao nagtigom para sa Ginoo. Sige lang gitaghatag kamo sige mo sa palit di ba? Wa gyud mo sa no. Mao na. Wa oy palit-palit. Tanawa nang namalit, perting smiling kay mga naong oy. Kanang magsige lagi ngon nga nabitay ni Arin ako diri karong bago ingon di siya padir sus lipay jud ko padir nga nakadunit ko karon kay kadto manggutaning sa una padir katong last year ba ako tadi idunit sus daghamang nga sakit sa akong pamilya padir ako lang jud gigasto sa ospital karon padir ako na ginigihatod sus lipay jud ko padir nga naagyo ikaduha nga aning Mother Mary's Healing and Deliverance inako ako nahuna ba nako kani dako jud kini sa gidunit yun nako nya pila may imong gidunit sa usa na gud pati usa kaslat well lang to sa kaslat 1,000 40 masan yang tigo mato kay labada raman ang iyang trabaho mang labada raman nya nangutana mo to siya asa agion ang kuan asa agion ni ang Pilinya pag abot ako dito ganyan nagpa-picture ako picture pa din ni adto ko nako oh naaday ka nako mayo da abot siya party pa din party yung hasula nga rin pero sayo gimig mayo pa din ang iya sang banab support sad kayo so nang kapertilipayan niya kadudit kamo tanawa iniging na to pamalit nay lagduko-duko ana lingi-lingi tupan palit baka na siya ayaw paginana mauni pinakasiguro kay saad ginis Ginoo tanawa sige mo palit mapobre gid mo tanawa ini ka pobre inyo dayon ang gingharias langit oy dili na mao mga igsoon ang tanang taong manggihatagon mo asinso gyud na ako na ning gibalik-balik ga-eskwela pa ko piso-piso ang akong ma-share ang akong madunit piso-piso pagtrabaho na nako diha sa Land Bank mga 8 ka tuig mudunit na ko og gatos-gatos pagsugod na kog kapari dunit na ko og 1,000 karon nga dinhi na ko San Vicente dunit na ko milyon o tanawa so na nanghambog ang ginawa na de namakak na Ginoo nya nahimo na nahitabo na ko di na mahitabo ninyo nindog ta